gikan sa basahon sa kaalam ni Solomon. Kinsay makakat-on sa kabubuton sa Dios? Ang tawhanong pangatarungan dili igo alam ni ining mga buhata ug ang among mga filosofiya malagmit magpahisalaag kanamo. Kaya ang among mga lawas nga mamatay nagyud-yud sa among mga kalag. Ang lawas hinimo gikan sa yuta ug dili mulungtan. Usa sa mabugat nga palasanon sa una-una. Ang tanan nga among nahimo mao ang mga panaghap mahitungod sa mga butang dinhi sa yuta. Kinahanglan maningkamot kami sa pagtuon mahitungod sa mga butang nga suod kanamo. Busa, kinsa may makalakong sa pagsabot sa mga butang lagitnon. Walay bisan kinsa nga nakahibalo sa imong kabubuton, gawas kung imo una siyang gihatagan sa kaalam ug imong gipadad-an sa imong balaan nga espiritu. Niining paagiha ang mga tawo sa yuta nahimutang sa mataro nga dalan ug nakakat-on unsa nga makapahimuot kanimo ug nga ampingan sila pinaagi sa kaalam. Ang pulong sa Ginoo. Sa tanang panahon, O Ginoo, Ikaw ang among dalang ipabalik mo ang tao ngadto sa ako. Dagaygon ka, balik o mga anak sa mga tao. Kayang sa kalibog at tuig, diya sa imong atubangan, iguno kagahapon lamang. Karong nga kadtong milabay na, o iguno sa kapagbantay sa gabi. Sa panahon, O Ginoo, gitapos mo sila diha sa ilang paghigatulong. Sa sunod nga buntag, sama sila sa mabalhinong balili. Nasagad lang mugiti pag-usap. Apan sa pagkagabi, malaya o malara. Sa mga panahon, O Ginoo, Ikaw ang among dalang banan. Tudloy kami sa matarong nga pag-isip sa among mga adlaw. Aron makakapot kami o kinaadman sa kasing-kasing. Balik na, O Ginoo, kanus apa. Kaloy iyang imong mga sulugon.
puna kami sa imong kaloy, aron mosinggit kami sa kasadyan o kalipay sa tanan namong mga adlaw. Ang mahigmaong pag-amuma sa Ginoo nga atong Dios maatuunta, magpalambos sa buwan sa atong mga kamot alang kanato sa tanang panahon, o Ginoo. Ikaw ang among dalampanan. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto kang Filemon. Apan tungod sa gugma, napugos ako paghangyo kanimo. Gihimo ko kini bisan kon ako si Pablo, ang embahador ni Kristo Jesus. Gibilang ko karon tungod kaniya. Naghangyo ako kanimo alang kang Onesimo nga akong anak diha kang Kristo. Nahimo akong amahan niya sa pagtuo samtang gibilang ko ako. Karon papaulion ko siya kanimo ug dawata siya sa mara nga ako'y gidawat nimo. Buot unta ako nga magpabilin siya dire aron makatabang siya kanako puli kanimo samtang gibilanggo pa ako tungod sa ebanghelyo. Apan dili ko ikaw bugson sa pagtabang kanako. Busa dili ako magbuhat og bisan unsa nga dili nimo iyunan. Tingali si Onesimo nahimulag kanimo sa makadiyot. Aron mahibalik siya kanimo og dili na gayon mabulag hangtod sa hangtod. Dili na siya karon ulipon lamang kun dili minahan ang igsuon diha kang Kristo. Gimahal ko siya ug labi pa siya mahalon moingon nga ulipon ug igsuon diha sa Ginoo. Kung giilang mo ako nga imong katabang, duwata siya sa mara nga ako'y gidawat nimo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat. Bye! Hoy, nainay! Sus, Ginoo. Sus, Ginoo. And when you dance, I'm in the groove. You make me all inside of you.
Happy birthday. Oh, mga bata! Dali, kaon. Hey, mga bata! Tara! Kaon. Bugno sila na! Ayaw, tao, luwes, bata kayo! Bata kayo! Gikanta na birthday. Unya init kaayo. Manglaba ta. Dili pa ditong labanan nga akong gikuan gahapon lain dito. Aw, napa di ay lain. Kan dili mi unya na ato na. Ato na gitumay. Lah. Che. Baka. Ala, che. Ala. Gikan mi na birthday. Busog. Busog. And when you dance, I'm in the groove. Go bam bam. Bilis mo ha. Bilis mo tumakbo ha. You ready to pee and poo? Yeah? No? Okay, where's your spot? Where's your spot to pee? Do you know where? I think he found a spot. No? Okay. Okay, let's keep moving then. He peed. There you go. That's his spot. All right. Oh, there's a motorcycle, Bam. Let's stay here. Okay. Stay. And he will going to poo. Yep. There you go. Good job. Good job, Bam. That's quite a lot. Whew. It's quite a lot, Bam. Bam. It's too much. Are you done? No? Okay, he's done. Good job. Good job. Okay. Let's play. Yes. Okay. Do you have a friend? Okay, Bam. Say goodnight, everyone. Bam, say goodnight, everyone. Bam. Takbo! Go! Run! No biting. No biting.